and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Unsa na ba'y nahitabo na to? Ha? Wala giti paglaom. Andy. Gimingon na kay ko nimo. Andy. Nga na. Bawal ba karon ang paghikaps mo na? Di na ba ko makahimo sa paghikap mo? Andy. Miss na ka. Miss na kita ka. Nihila ka. Abi. Jeric. Ay, pagduli. Please. Pabilin din niyo para ko. Please. Ako na sa pampili, Abi. May problema ba din? Wa. Ang dinood? Na, Andy, please. Unsay problema? Andy. Waray kaso. Sige ha. Palihog lang kung ingon ni nanay nimo nga moadto ako sa inyo unya ha, Andy. Jeric. Sayo lagi ka ni Ani. Dali, ato tas taas. Tana. Makadayon ko nga wa si Nuhiwan? Oo, uy. Nga nagkutaong dili. Tana. Thank you. kadiyot lang. Oh, Auntie. Nangupot na sad ka ha. Kini siya oh. Maadto na likos inyo niya. Promise. Uman ako makabatig, makausan niya ng imong saad, Abi. Pero, Kwarta ba ang imong problema? Wait. Here. Duwata. kwarta? I hope it's enough alang sa panginahanglan sa imong inahan. Jeric, dili kinalang buhato na nimo. It's okay. Kwarta ra na. Dali ra na makitan. Gusto ka, Bart? Ang kwarta, dali ra makitaan. Pero ang... Sige na, Andy. Sige na, lakaw na. Adtuan na sa tanay nimo. Igo na ka ng kwarta nga gihatag ni Jeric nimo. Sige na. Sige. Tana, Jeric. Dali na. Kasakit. Ingon na di nga anak, kagamay ang imong pagtanaw na ko. Abi ko maghigalat, ha. Abi ko wanay katapusan ng atong panaghigilay. Labi pa nga, nagkahigugma ita. Hain na ang abi nga akong kimahal kriyato. Hain na, abi ini. So, unsa na? Okay na ka sa kung kitanyag nimo? Kung gigamyan ka ra sa imong sweldo, mahimog dublihon ko ka na. Musugot ka lang mamahimo na kong sekretarya. Abigail? Ha? Ha? Unsa tong imong giingon? You are always spacing out kung magkuyog ka duha. Sorry. Unsa ganito? Ingon na lang ini. Nasayod ko kung unsa ka kapoy nga mahimong estudyante. By the time nga makagraduate ka, that's the time nga makapahuway sab ka sa mga projects o activities sa eskwelahan. O wa pa makahigayon sa pag-enjoy sa imong kaugalingon human sa imong graduation. Why don't you come with me? Ha? Asa? Bubakasyon. Unsa? Ikaw magpili sa lugar. Mahimong dinir sa Pilipinas or kung ganahan ka, let's go abroad. Kung maka-abroad ka, nagtuo kang makadalit-dalit akong adto. Dito ko parehas ninyo nga kwartahan, uy. Oh no, don't worry. Ako na'y bahala sa tanan. All expenses paid by me. What? Ano igor mo kami payong? Nagpasabot ba ka na nga mitando ka? Salamat ha. Nindot kaayo imong offer.
opportunity kid anta kaayo para nako, pero Dili ko musugot nga mo balibad ka. unsa? Mamugos ko. Ano unsa? Don't worry, promise. Bisan usa ka sentimo wa kay magasto. Og ako na'y bahala nga maranghid ni Noy Juan alang nimo. Ipaniguro ko nimo nga dili mo balibad si Noy Juan. Just say yes. Andy. It's Jeric. Ay, sorry. Sorry. Hala, nasipit kita akong baba. Sorry. No worries. Di ko ingon anak ka siloso sa akong amiga. Pero sa uyab, lain ang istorya. Nasayod ka gid unsaon nga magaan ang akong pagbati, no? Really? Nabuhat ko na nimo? Wa ka lang gid masayod. Kung mao, salamat. Kay nakalipay day ko nimo sa hilom. May bang ang ako nasab ang imong lipayon? Jerry, uunsay. Nagkapahugaw ba ko sa imong una-una? Dili unsa nga kalipay ha. Labaw pa sa lawas nun nga kalipay ang buta ko ipasabot. Uunsay. Make me the happiest man today, Abby. Jerry, Please. Nasayod kong bago pa kaayo. And I know nga kinahanglan pa na tong ila-ilahon ng usagusa. Pero may mo bang buhaton ta na lang ang pag-ila-ila once nga magkarelasyon na ta? unsa? We can do that, di ba? Jerry, Please. Pero kung dili good mahimo, makapaabot ka, dili pa, Jerry. of course. Pero ang bakasyon na ba nimo, murag din ako makapaabot. Tinood? May usap pa kasi mana pa ko sa di pa magsugod sa eskwelahan nga akong tudluan. May higayon pa nga makauban ko nimo. Yes! Yes! Ay! Hoy! Jerry, ibutang ko! Sorry. Nalipay lang kayo kung gamisikit ka. Finally! Bay! Abay! Hay! Bay! Di ka mo tuos ko ibalita, bay! Marcelino unsa baka oy nagkiat maladag-agi nimo diin magkagikan nagipaningot ka man Kadit. Nay. Pahiri akong singot, nay. Pahiri. tama diha unsa ta ka anak ta ka Salbakuta! salpakuta karong dapugon ti ka Ay! Pwede naman po ko pa-adapt ni mo. Pwede naman lang. Magnanay na ko ni mo. Oh, naran bitaw sige na ako naong din, hi. wala no kabantay sa gano gipulan na baya ko anang naong nimo dinis amo Marcelino promise nadugangan gyud ang akong pakanunon din he Ala, grabe ha. Uy. Grabe ka na ko nang, ha? Promise pa ka? Sultihan ti ka. Ang ako ba yung gikaon nga bahaw? Bahaw na ba ya? napaday bahaw slice bahaw parawa mo mudag storya Ay! makaon pa unta tos iring og iro namo pero unsaon ikaw may gakaon Mas mayo pa ko sa iring ug iro ninyo. Oy, nausong taon na. Ang inyong iring ug iro. Ha? Sultihan ti ka. Di man ako makasarap og balita. Di na makapulot og mga balita. Ako may man ko na. The best ko na. aw kun may marites nga babay unsa ba itawag na tos lalaki be Marcelino no Marcelino no Sinang masing baya ay salbakuta. sapa diha Sige good. Di mo magaganahan nga makibaw sa akong ibalita ninyo. Dirit masapit akong dila na. Ato lang ko Uli lang ko. Si mama lang sa mga akong balitaan. Nga, gisugot na ni Abay, Abi, kanang lalaki nga igsoon ni Dina. Sa Kayawa. Santissima. Agoy! Santissima ka. Gusi, magkanang Ah. gamay, magkain gusi, nakit ayo. Nanay, baguti ka, nga mang lusi, ang agbugan. Ha? Ingon ka, di ka mo adapt na ko. Lusi lagi ka.
Nga misulti ka man ana din, he? Angon sa ba? Nga gisugot ni Abay Abi kadtong Jerry? Ah! Agoy! Nasad agay nasad! Naunsa naman tao ni... Ngano gawin? Sakit to ha? Sakit to ha? Awa bay, malusi og di ang anak imong nanay oh. Ah, Ha? Pahiyom lagi ka bay? Ha? Elki ka? Elki? Lipay ka? Naanay dato nga uyab atong miga. Di ba? Nga kamo man si Abay Abi. Wadi ka ma-hurt o ka sakiti. Sakit. Pero, gihatagal na ko niyag igong rason. Aron magmalipayon sa ko sa uban. No! Usay buti may pasabot abay. Nga sugton sa nimo si Dina Salbakuta. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!